Mga ka-BG, usa na usab ka young entrepreneur gikan sa probinsya sa Cebu ang atong istoryahon sa BG Inspiring Story. Atong ilailahon si Sion Ray Igot na taga Bugos City nga usab atong BG Youth Correspondent. Gikan sa usa ka damgo, giunsa kaha ni Sion nga hinay-hinay nga natuman ang tinguha niyang makatukod og kaugalingong restaurant. Hello mga ka-BG, welcome to Tambayan niyo. Ako rin si Sion Ray Igot, tagiya diri sa Tambayan niyo. I'm 22 years old. Nag-start ang Tambayan pag April 24, 2021. Start ang Tambayan na kay tungod ka na-inspire sa mga amigo nga which is nga parehang negosyo sa Cebu, silugan sa Upaw. Ang tagiyanan si Robert Ray Ruiz o si RG Maguire. Business partner na sila, ako na sila mga sod amigo o itabang sila nga parang niya Tambayan. Sayang edad, ginadungan ni ka-BG Sion ang pagtuon sa kolehiyo o pagnegosyo o sapatos. Usa ka dakong sugal kay ka-BG Sion ang iyang pagnegosyo, apan uban ang pagsalig, iya kining nasugdan. Nangutang ko para i-put up sa negosyo. Anto, nabot na po ng time, nabayaran na po na po ang utang. So, kung kapital tanan sa mga 250,000. Sayang edad, wala mahadlok si Sion nga magsugod taliwala sa pandemya ug nakatabang usab kini aron makahatag og trabaho. Wa mo ko mahadlok nga mag-open karong pandemya kay iba mo ko sa lugar diri nga nakita og sud yan bayaron na rin taong sud. Kay kanang kuan man sa akong loob kanang lakas sa akong loob nga kanang manegosyo willing sa ko mabagsak kay negosyante man dahil normal naman sa mga negosyante. So diri sa Tambayan yun natay kanang 5 ka staff diri na usa ka ko usa ka dishwasher usa ka tigluto sa barbecue 2 ka waiter. So ang mga beer sales diri natlaw na mga 5 to 10 daily. So kinakay na siya at least naakit yung makatabang sa kunila at the same time sila makatabang sa kuha. Bisan sa mayong dagan sa iyang kananan, nagpadayon gyapon si ka-BG Sion sa iyang online business. So aside na lang Tambayan kay nasa ko kanang online business which is mga sapatos, negosyo ko mga sapatos online. Usa na kong kanang pag-extra income na ko. Gikan sa sizzling foods, silog, ihaw-ihaw, pika-pika ug bulalo, ang mga pagkaon sa Tambayan niyon barato kayo. So atong mga pagkaon diri barato ra kayo, affordable ra kayo. Naaro tay gikan sa 89 nya atong pinakamahal diri is 250. So affordable ra kayo nya with rice na po na siya. Nya atong barbecue gikan sa tag size pesos ngadto sa 80 pesos. So barato ra gid kayo. Nahimutang sa Port of Bugos City ang Tambayan niyon nga adunay scenic view sa sunset, diin mag-enjoy dili lamang ang mga barkada, lakip na ang tibuok pamilya. Karon, kini ang tambag ni Sion sa mga kabatan-unan nga gusto magsugod sa ilang kaugulingong negosyo. So ako sa akong edad karon sa gusto magnegosyo ka ng mga batan-on ba niya, mas mayo inyong sugdan og mayo kay sa panahon magod nga mula pa yung kaya na may makatunan. Ako nag-start yung negosyo, 18 na edad. Kaya karoon, 22 na ko, marga mong kukunong. Pero hindi ka na balik kayo na ito nga manubong yun mo yun. Pero okay na ayaw naging excited. Normal na siya, agi rin na siya. Ang natuwa lang is ka na padayon lang. Kaya mabot naman yun itong panahon yun sa isa-isa. Sapunas ka na mga batanon karoon, padayon lang gito rin. Ayaw mo kahadlong mo mabagsak kay normal lagi na siya. Kanang inyo lang pagalingon mo siya magalingon. Parang continuous mga kabatanon karon nga gusto mo sugod og Sama sa atong ka-BG nga si Sion, gikan sa Bugos City sa probinsya sa Cebu, himo ang inspirasyon ang success sa uban ug gamita kini sa pagsugod sa imong damgo. Wala ta kabalo, ikaw na ang sunod nga mopaambit sa imong storya. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!